Nakato na ba ka sa Davao Coastal Road? Last na kwarto dress katupang February. Itong bago-bago pa ni nag-upgrade, naghanal gig tao lagi. Pero maura po to, sukad-sukad wala na jud ko kabalik. Wala na jud ko'y balita about aning lugar ah. Mangkatong ni Agi, nibalik ko diri kauban ako mga barkada. What's up boys? Pero lang tayo lapaw-paw. Iuban ako si Paulo ug si Maruya Studios. Diri mi una sa Talomo. Sulod na mo, same ra gihapon tong under construction na part sa una. Bawal gyapon pasudlan. So no entry to dito no. Diyan to speak cast. Pero unlike sa una nga Bibo, medyo mingaw na karon. Wala na kay tao. Kaya wala man mi trip, nag-skate-skate ako mga barkada diri nya, nagdagandagan ko diri murag si Naruto. Then nagsayo-sayo din ko pina-TikTok. Nanggawas mi nya, nakiktakyan din si Paulo sa iyang new friends. Pagkaman sa mong kabuang sa Talomo, diri na pud mi dibalin sa bago na gate. Pwede na makasulod ang mga motor diri. Mapod nang nami diri sa baba na padpad kay naman diring parkinganan. So na bawal man gud isulod ang motor, mo to ni diretso ra pud mi dito sa taas. As you can see no, nata diri no. As you can see now, there's a sea now. Wala, no pets allowed man. Diri lang ko ba no pets allowed. No pets allowed siya pero gipasulod ko nila, tingalahan kayo. Ginahinay na siguro ko kamurag tao. Pareha na po sa Pikas, medyo mingaw na jud ang lugar. Makasad jud siya bay. Inya nasad pa jud kog samot kay sirado gihapon ng mga playground. Wala man ni atos taas oy kapoy. No pets allowed diri pero usay na mga stray dog nga makalusot. Bato pagbabalik na mo nakatamak og itat sa laykan ang among kauban. Yan namasin na mi. Paki-like and share ani bay.